kabalo nga tawaan kinambalaya na. Wow! Ayay, namaki di ay mo ha. Singgitan ako be. Hoy! Mo mo ning balay chika oh. Katong walop kayo. Sitahon ako ni be. Ayo, wa may tao. Sudlon ako ni be. Ah, may tao diri ay. Isa boss, sa tirada karon boss. Pangitaon ako na. Gano dai boss, gano pangitaan to si Pirino? Sa wah. Uy, yo sa ban, ito na to ta. Ta. Ala boss. Pamilyar ka na boss? Wala boss. Mauna. Ako din ni Pirino boss. Dako kay katraso sa imo boss no. Sundon na to. Tara, boss. Boss, nagunsa ang si Pirino diha boss? Naambot lang. Na basig na maki na tara ba. Maliin sa ta. Tay nilipot to puning bataan yo. Ayay. Ay, nako kanindot sa panahon. Di ako ng bataan eh ba? Sa may gitigtoy kinang bataan na nga. Siya kabalo nga tawaan kinambalaya na. Ha? Mo man George? Oh, baka pa di ka kabalo diha na boss. Wala sa kabaloan na ba? Usay plano na to boss. Ako ang nitnion. Eh pa boss. Ta. Tara. Wa may tao. So may tao nga. Kinambalaya boss king ano. Ang ganay ng CR. Oh, naay tayo pero may tao. Yes, ikaw ka pre. Sure, sure kay kudra ah. Eh, boss, isa gid ka manghawa kung dili na maplas ng taiha. May tao no. Sige, mapaabot ah. Sige, sige. Na boss, di gawas boss, chika boss. Tikiya boss. Walo pa oy. Boss! Ano kayo? Yee! Wow! Ano? Ay sa, kinsa man ang tao sa mong balay? Pantugra na si Pirino diri boss, kinamaki di ay. Pantugra. Hala, akong manghod ra bay nabilin dira ah. Nagunsa man ning mga lakiha. Lilion ako be. Ayay, namaki di ay mo ha. Singgitan ako be. Hoy! Unsa mo diha? Yatis, abi na ko ako rin namaki, nabulabog na inoon. Ang damay ang bataka. Tara boss, kay nanay ang ate boss. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam! Wa mo kay tao te.